Gog, nakadungog man ka karon. Manghilawat ko ngayon mo. Kagapustis niya ang pamilya. Aron mahupay ang gibati nga kasakit sa nahabilin nga pamilya, gimanduan ni Governor Pam Barriquatro ang Capitol Committee on Discipline and Ethics sa paghimo og investigasyon. Gusto sa gobernador nga manubag ang mga empleyado sa mga public hospitals kung mapamatud-an nga nagkuwang kini sa ilang responsibilidad ug obligasyon sa pagluwas sa pasyente nga namatay sa pagpanganak. Nakigtigom na usab si Governor Pam Barriquatro sa mga doctors sa provincial ug district hospital aron mapalambo ang serbisyo nga gikinahanglan sa katawhan. Sa nasayran namatay si Irish Kumaling ug ang iyang gihimugso nga bata. Human giingong wa dayo nahatagi sa insaktong medical atensyon ug gipasapasa gikan sa Argao ngadto sa Karkar ug patay na nga naabot sa Talisay District Hospital. Ako si Monching Auxtero, manginlabot ug magpakabana tungod kay ato ang Cebu.